Uy, migog-miga, nakatilaw na ba kag kinilaw nga piranha? Ug wala pa, pareha ta. Mao nang uban ni ko ninyo mangitag makaon ug makilaw dito sa basakan. Diri sa basakan sa mua wala gyud magkadungan. Ang uban nangani na, ang uban nangabuno pa. Kani lagi mo aksyon kakagutom. Kaning bayabas sa jud madali-dali nimo lami ang mahumhum. Kaning bayabas pod ang usa sa nakapahuman ako pa eskwela. Pabayloan nimo papel, ug mosobra pa, makakwarta pa ka. Nagpalandong sa kog gamay diha kay maadto man ko sa unahan manguhag tilapia. Kaya ang ingon ni mama, daghang tilapia daw didtua na may lagdi ta mas kama ning style. Mao ni ang dagway ug porma sa kanal paingon sa basakan. Ug mao daw ni ang project ni Arroyo sa una. Salamat Google. Nanguha lang po kung kwatidaan para unya atong itaan. Kani laging gabi pa lang naghunahuna na ka ug kinilong tilapia. Aw basin di exulti unta. Kani ding pounding nga atong panag-an mao nig pounding sa akong ginikanan. Gituyo ni siya gama arong istakan og tubig kay og ting-init na atay magamit. Dili man gud perminti magpaagas ang taga na iya. Mao nang og dili mag-uwan naa jud kay pounding makuhaan. Gamitan na siya ni water pump. Ug 5 oras naman ko naghuwat dira. Wala magyapon tilapia ni bira. Ug samtang nagpaabot ko sa akong gitaan, nanguha na lang pugog tangkong sa kadaplinan. Maayo na lang ni kay og di man gani ta magrasyahan natay laing masudan. Kani laging gusto og kinilaw aw miadto sa merkado nagpalit og bulinaw. Aw kani, klaro na jud kayong kinilaw. Nagpalit na lang pug ko diri pipino, bombay, suka, ahos. Uy, wanay labot. Ug pag-abot sa balay niya, ukab dayon ko sa kaldero kay namasin og naay bahaw. Kay lami jud to ipares og kinilaw. Sa ang wala man, ako nagdali-dali na lang pug tak-aw. Ako na pong idali-dali og maniho ni akong dala. Kay wa na, persa na jung gutuma. Imong dinungag tan-awa kay basig magkaon kag bugas pa. Bugas pa bay tawag og mahilaw ng mais. Nga mais man na. Palihog daw ko comment be. Kani nga pamaagi mao ni gitawag nga emergency kilaw. Basta emergency pinaspasay gyud na. Imo na siya daang hugasan og tubig. Dayon imong hugasan na pug suka, katong suka nga puti. Din imo na pong butangan og suka nga katong suka sa tuba. Din imong pang slice ng mga bombay, ahos, apil-apil yun ang ahos pa. Na, basta kay pagtanaw gud ron makamao ka. Da.